Duha ka mga motorsiklo sa ka-pick-up ang naguba human gipang banggaan sa natangtang nga dolly sa truck samtang nagbiyahe agi sa National Highway sa Barangay Linaw, Talisay City, Martes sa gabii. Wa hinuoy na angol nunot sa maong insidente. Ini ang report ni Femari Dumabo. Na-impound dinhi sa Talisay City Hall ground kining truck og dolly niini. Samtang nagpadayon pang imbestigasyon ug ang posibleng pagpasaka og kaso sa mga tag-iya sa mga sakyanan nga nadasmagan sa dolly sa truck. Nangaguba kini mga bollard sa Dan-in Bacalso sa Barangay Linaw. Human unang naigo sa dolly ug nilahos pa sa pikasdan. Hinungdan nga natapsingan ang nakaparada nga pick-up. Ang dolly nilahos pagyud ngadto sa usa ka gas station. Diin lakip sa naigo ang duha ka mga motorsiklo nga naglinya aron magpatubil. Adto na kini ni hunong dihang nidasmag sa paril sa gas station. Dito gid siya ni bangga sa pader sa usa ka gasoline station. So atol sa pagkahitabo diha sa gasoline station ang duha ka mga nagdrive og motor pagkakita nila nga didto na paingon dali kay silang nakabiya unya nabiyaan ang ilang mga motor ug mao'y naigo. Magpasalamat na lang mi nga maotoy nahitabo lang kay kung boto na naon usa gid unta kadako nga trahedya kung simpako ug doon na pa sila laing nasugatan. Ang maong truck nga gimaniho ni Albert Wanzon, 35 anyos, gikan ni deliver sa mga karga ni ining beam ug padung nang mopauli sa dakbayan sa Naga. Matod pa, kalit na tangta ang dolly samtang nagsubay sa maong dapit. Nakita nga naguba di ay ang trailer holder. Tanag-iya og mga trucks nga unta kanunayon ang pagpahigayon og physical check-up sa ilang nga mga sakyanan. Kay base sa akong nahibawan gikan sa driver, natukas ang katong dolly nga naka-attach ngadto sa kining truck. Oban ni Philip Patricio Grod Prado. Ako si Femari Dumabok. GMA Regional TV Live.